igsoon nga sa kadaghan nga mga adlaw nga gihatag sa Ginoo. Hallelujah. Ang uban dili gihapon makahimo sa pagduol sa Dios. Ang uban dili gihapon makaduol sa pagsimba sa Ginoo. Praise God. Tungod kay nagitag igsoon sa mga butang ng kanbutanan. Remember igsoon ang kanbutan gitagan o kalayo uban sa mga taong dili Dios na. Dali, manay girangan nga ang ilang tango